MOR 91.9 basta MOR Chiki Bay. Sa mga nag-message sa ako nga Joe game 3 karon walay game 3 karon na gi-postpone ang game. Char lang. Ang game 3 ugma pa pohon mga kapamilya. Today is Ramadan. Eid Mubarak to our brothers Muslim and mga sister nato na mga Muslim. Hello sa inyong tanan diya mga bro. Welcome na sa tuwang more sa umaga. My only request. Yeah. Kauban ninyo mga kamergana, mga migs. Joe Romantico. Ang boy abunda ng MOR. Guys, tanawa na ganyo. Kung nag-live mo karon sa Facebook, tanawa ninyo kung ngano na mo na kung boy abunda ni. Paupo na Gibbs, mga gayo, katawa na Gibbs. Karespect ko na ako, kagalang-galang na ko karon mga igala. Dako ay kong pagmahay sa pagbiba atong mga kagwapuhan mga igala. Pag yun ko, nabuligan atong yung mga hitsura atong mga James Reid, ana, ng mga Daniel Padilla, mga Enrique Hill na mga beauty, wag yun ko, nabuligan anang beautyhan na ba? Paupa ko gahapon og katong sa sama sa una kay nagbasol na kay ko, nagmahay kay ko sa kong buhok kay dagan na kay gray hair. Tungod sa mga stress ug pangitag kwarta kawa na gyud inday kwarta buduol. Kuna pala tay. Tunaon tay mga nag-ampok gyud ko nga nanay tiil ang kwarta ron kay ron muduol na ba. Bagay kwarta ni gyud mga tiil. Kadipo-dipo yung ninyong amigo yung pamaligyag sa nina in town. Mahal ang gasolina ron. Salamat sa mga nag-Bisaya. Si Bitok-Bitok University, Brother Bernie. Salamat sa suporta. Mananay pang additional o palit sa gatas o ano mahal yung gatas. Good morning to Nareed Kabutan. Hi also to Ralph Aguada, all the way from Riyadh. And to Maricel Siugoma. Amugis. Yun, Amugis. Sa mukha na yung mga bali-bali yung mga ngalan. Ayan, si Darsky, shout out lang. Naminaw karon nagtanaw sa ato ang live. Dagan salamat sa inyo ang pagtanaw sa live mga kapamilya. Hunaw-naanan ninyo karon nga NBA Finals tungod sa ko ang ulo nga barapod og bola mga igala nga barag si Boy Abunda. Grabe na gini paglait-lait na ko sa akong self ba. Wa na gyud ko malipay. Amin ako ganina nga to pagmata na ako kay murag gyud ko kuan. Sinaw kay Kuya Joe. Ay, supporting sinawa. Buli kay kadiya. Mangita tag mga chika babies, B. Para sa to, my only request, mga kapamilya. Dinita sa ato ang unang caller para sa ato ang my only request, mga kamorkada. Hello, good morning. Hi, Joe. Hi, baby. Hello. Hi. Kitsa ni palihog si? May ando di ay. Si pangalan ni mo? Si? May. May. Hi, May. Hi, Joe. Si Junde ko. Yan. A.K.A. Kuha na siya Junjun's baby powder. Para pang pahumot kay Junjun. Umot na ka, Joe. Umot na kay Day. Sinaw na kayo. Gwapo ka na isungag-sungag ba kay hait-hait pa. Sabi na, Joe. Oo, nagkao na ka? Wala pa, Joe. Unsa may lingon nimo karon diya langga?
naghigda-higda. Ayay. Sabi siya may Tapos day. ka, Joe. Ay, pwede. Okay ra. Wala ba? Okay ra man ka matapad. Basta niyag kanay. Okay ra, ako ra diri. Ikaw ra dia. Ama din mo mga kauban di oy. Nagtrabaho akong ate. Sabay mong ate, imong papa, imong mama. Kasi sa Bukidnon. Tayo sa Bukidnon. So ikaw ra dia. Unsa may lingaw nimo wala lugay kay trabaho? Oh, wala. Wala. So, unsa ba ka? Pila na edad mo may? 18. 18. Nag-eskwela ka? Wala. Wala ka nag-eskwela. Unsa may imong daily nimo gagabuhaton lang ga? Wala kay nagkuan. Wala lang. Joe. Uyab-uyab lang ana. Wala. Wala na. Wala kay uyab, bro? Wala. Ayay. Pwede ka, Joe. Sus, blima na. Basta ikaw, kurog ko. Sa mukha, hindi mo ka-istorya lang ko. Mura matang nasa kuha na ni, gahingung-hung raman to. Nagkaon na. Nag-eat na yun? Wala pa, Joe. Wala pa. Unsa may mong gusto? Unsa may mong giandam da nga pagkaon lang ga? Hotdog ra lagi. Agoy! Adog ra! Damay man eh. Yan, nagbabat na ka. Nababat na yun. Ganin na ra. Ganina ra. Humot na kayo. Ayay! Oo na ni Ron! Wala, Joe. Wala. Ayay! Madugay na sa CR, ani. Ala. Kaligo, manggod, maligo, manggod. Ikaw ba? Nga wala man kay boyfriend lang ga. Anong walay nag-ano sa'yo mo? Ha? Wala kang iguan, Joe. Ako plano. Wala kay plano. Butan niyo eh. Yan. Joe, pag-ray. Ayaw niya na. Ayaw niya na mag-greet. Ala. Sige na, pag-greet na diya. Shout out na ako mga taxi driver. Eh, Ito ako na sakyan nila. Ganahan yun kag taxi driver. Ha? Ganahan yun. Mga partner! Tawag mo mga partner! Gana, agoy! Pero nasayop ko, dapat din na nag-taxi driver ko na. Muna, sunod na ko yung mo. Sige, nasakyan ni mga taxi driver. Ikaw nag-drive lang ka? Hindi. Siya nag-drive. Oh, alright. Sige, padayon lang ka. Hi dahil sa mga taxi driver o katawan na sakyan ganina. Hi din. Sa'yo mo din, Joe. Yun na, sir. Sa, Kuso kay ka mo padagan, sir. Grabe kay kasirit. May kay ka mo pasirit, sir. Ano ka lang? Na, sir. Maman driver. Grabe kay ka mo pasirit. Oy, pasiriti ko, be. Joe, Ah. pasiriti ko, eh. Oh! Ay, gulay. Problema na lang ga. Basta ikaw, grabe lagi. Na. Ay, time lang. Oy, Langga. Joe, Ano sa'yo mo request ni mo? kandang lason mong halik. Unsa? Lason mong halik. Lason mong halik? Oo. Kasi kanta rin. Ambot? Mao ka. Ngita. Okay. Sa may line ni mo, be. Nga song, be. Kanang ganahan natin. Sana'y malaman mo na lang. Sana'y Malaman mo. malaman mo. Alright, sige. Huwatin na. Salamat, May. Sige, Joe. I love you, May. Love you too. Ayay ka. Bye. Bye. Gawas na sa CR, uy. Ikaw ba ganina? Ganina. Bye-bye. Bye, May. Joe. Love you. Love you too. Ilok ba? Ang galing mo! 9:42 na. Habang
Joe Romantico ang akong pangalan. Shout out lang sa mga taga-Kanituan. Hello! And to all the Abragan family, greetings coming from JM. Also, hello kay pa-shout out lang ko, Joe, sa mga De La Peña family from Sharora, yan, Saudi Arabia. Yan, salamat sa inyo tanan yan. So, nasa mga online ako. Salamat Alright, be. Second caller, tabi. Hello, good morning. Good morning, Joe. Okay, bye. Ingat. Kinsa ni palihog? Si Junjun Kita. Si? Junjun Kita. Ay, nana ba original nga si John Jones Baby Powder. Ang pagpahumot ni Junjun. Junjun, pahinay sa na Junjun. Ano sa Yayan, Joe? Uy, pahinay, manggod. Imong radyo ba? Kay gakuan kay makusog kayo. Kadyot lang, Joe, ha? Lanog-lanog kay John Jones Baby Powder. Pahumot. Uy, ginawa ko. Kakusog kay ni John John, Lanog-lanog, manggod, Joe. John John, tag-asa ni si John John. Taga Makasandig. Taga Makasandig. Kumusta kisa man ay kakusog ba kay ana Painay sa kadali be before na ko lapugan inyong radyo be kusog. Painay ang radyo pakusgi ang MOR be palihog. Ginagikos ka naman ang MOR. Ang radyo pahinay. Wala na, MOR namin, wala ilain. Sa may lingaw ni John Jones kinabuhi. Dinilas balay, Joe. Unsa man ay unsa may mulingaw da unsa ka panday ka diha. Nag-volleyball player. Volleyball player oy may ni manampaling. Oo. Ayan. May kay managpa, Joe. May kay managpa mga igalan. Asa man kadapit nga player? Asa ka gadula? Og volleyball. Okay, sa sports center, sa City Hall. Kada sa man imong dula diha. Kada sa man Karon imong wala dula karon, Joe, pahuway. Paulay. Unsa man ni varsity ka or kuan? Unsa man mo na imong panginabuhian? Dili ko varsity ka lang usay lang invite lang ko. Dili ka varsity ko na imo kada Pug City ana. Oo. Ayay ka pa Ana lagi, Joe. Adi sa varsity may kala Pug City din si John Jones Baby Powder. Oo. Tapos unsa man nga nang invite lang napog kay kita ana. Mo ba? Pila po din bayad ninyo ana kada dula John? Depende. Say depende. Depende sa kuwan kanang pilay pusta na mo. Sa pusta lang ana, manulong mo Oo. Kasagara ba tagpila ba ang pusta na John Jones Baby Powder? Usahay kuwan, Joe, may nagud kay Joe. Mga 5,000 ana. Dili ako na kay na, Joe. Ay dako ra kayo. Dula-dula na kuwan, puro mga LGBT. Unsa to? John. Joe. Sige na John, ipang-greet na imong mga kuan imong mga kabarkada da John. Greet na ko, Joe, si Tia, Kita, na taga Makasandig, si Samantha Kiss Mendoza. Oo. Si Shane Q. Hameli. Tapos. Huban din nga sana sa balay, Joe, pero nanlaba pa man sila. Tapos bomba, layo kaayo. Okay, ginoo ko kani sila. Sige lang kubuhubo kay gabumba pirmi. Lahi gini sila mga talent diya ba. Muna si John diya sa bombahan pirmi katambay kay naadi ang mga gabumba po. Lagi, Joe. Kinsa pa John? Sila Juan Joe, sila ni Antelina. Sila Nora, Sonia. Mora na, Joe. Mora na. Ang galing mo! Sa may request ni John. Nag-request mo, Joe, Power of Love daw. Power of Love. Kaya ba mga kauban mo nga mga ikuan diya, John? Ako mga cousin. Mga cousin ni mo. Power of Love ni. Napa kay boyfriend ka ron, John? Wala. Ano man? Kapit kay Joe,
gastos kayo, Jo. Gastos kayo imong kita sa volleyball, moro gyud na imo ibayad po sa ila. Mao na hindi bayad, Jo. Usay paltos pa gyud kayong mga baya makuan ka, makadaog ka. Oo. Damay. Kung makadaog, makabayad. Kung dili na, wala. Nah. Sige, John, inaw ta ka makita ta ka mag-spike nag volleyball ha. Oo, sige, Jo. Ba ni Tita B, di po mo kauban? Dili. Alhay po siguro nga team ang iya ha. Lahi sila ka team, siguro. Oo, marag team so karap man to ila ha. Oo. Sige, John Jones Baby Powder, salamat yung kayo ha. Thank you, Jo. Alright, ang original John Jones Baby Powder mga igala gitungan na gyud siya. Kami ko pagkauban sila ni Tita Bernita, dili di ay. Lahi di sila, ay ginuko batakdan mo sa dami. Bilang alas 9:48 na mga kamorkada mga migs. Magpadayan ta para sa tuwa mga paborito mga love songs. Yan, dinilagyan sa inyo ang number 1 FM station ng MOR 91.9 Chiki Bay. Okay, live ko karon sa akong Facebook page mga kamorkada. That's Joe Romantico or DJ Joe Romantico. And pwede ko nyo i-follow po sa akong Instagram, that's Joe Romantico, and YouTube channel, that's Joe Corny Vlogs. Naka-red ko karon kay kuan karon Valentine's Day. This next song brought to you by Beer na Beer Strong.